Mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass. Healing Rosana Suarez ng Tati, Hercules, Edi Aya. Good health Mr. and Mrs. Chan Chinlam, Mrs. Arlene Paras, Remedios de Tablan, Nathan Tamas Ho, Marisa Pugoy. For all members of Abiliana National School, Batch 1967. Pahuling dayo nila Jaime Lim, Sui Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatrice Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Irasga, Tune Paras, Undo Macias, and all the souls of the departed offered by Mrs. Carmen Chan. Karon ang ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang Domingo nga gitawag sa maayong magbalantay nga andam magpakamatay alang sa iyang karnero. Kini iyang gipamatud-an kanato didto sa krus. Bisan tuod way makahimo pagpatay kaniya, nagpakamatay siya sa iyang kaugalingong pagbuot ug tungod kay may gahom siya pagbawi sa iyang kinabuhi, nabanhaw siya ngadto sa way katapusang himaya. Karon nga Domingo, gisaulog usab nato ang adlaw sa pagampo alang sa mga bokasyon kon World Day of Prayer for Vocations. Magampo kita nga mas mudaghan paunta ang mga karniro nga magpatalinghog sa tingog sa maayong magbalantay, aron mahimong sama kaniya nga anda muhalad sa iyang kinabuhi alang sa pag-atiman sa iyang mga karnero ug pagpangita sa mga nangawala, aron matigom ang tanan sa usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Pangayoon ta kini nga grasya sud nining Santos nga Misa. Palihog Manindog. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. May isang kadumingguha atong gisaulog ang World Day of Prayer for Vocation. No? Ampo ta, ito ang bokasyon ay sa pagkapari ang tagyod. No? Mulambo, aron maalagara na to ang ato ang simbahan. Gustuhan ng katilingban. Of course, ng misa karon sa pag-ampo sa tano, alang sa tumigsuon, niya kita dinhi karon nga untang kalinaw sa Dios maanaa kanato. Sa tunta sa panimalay, kadayan ta sa grasya unta sa kayo sa aton mga sakit sa lawas o sa kalag. O kalinaw sa tibuok kalibutan. Muna maandam kita pagsaulog ning Santos nga Misa, basulan nato ang atong mga sala. Soul.
Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dadungad to sinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mag-ampo kita. Magagagahom og tunhay nga Dios. Dada kami nga naha sa katilingban sa nakatagamtam sa kalipayang langit nun. Aron makadangat namo ang mapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo ang among magbalantay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang gahom sa nabanhawng Kristo, naguban sa mga apostoles diha sa ilang pagsangyaw sa maayong balita. Ang unang pagbasa, kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminawon. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo, mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagiha siya naayo. Nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan. Naayo sa hingpit, pinaagi sa gahom, sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus, ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan, nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon, nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay wala nay ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan
nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaloy, nagalungtad ang tuod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo, kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo, kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Ang batong isalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo nga akong maluluwas. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini at ubangan sa atong mga mata. Ang batong gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Daigon siya nga naganhi sa ngalan sa Ginoo. Daigon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo ka nga akong maluluwas. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang batong gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Gipadayag sa Dios ang iyang dakong gugma, pinaagi sa pagluwas kanato ug paghimo kanato nga iyang mga anak nga sinagop diha ni Kristo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Atong paminawon. Palandungan ninyo, unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod niini, giisip kitang mga anak sa Dios, ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios.
apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayran nato maungag inigpadayag na ni Kristo, mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan, ako ang maing magbalantay sa mga karnero. Ang maing magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inigakita niya sa lubo nga magpaingon sa kanila. Kadili man siya maayong magbalantay og tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sila sa lubo og patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang og walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang magbalantay nga maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon ang amahan nakaila kanako, ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa ako ang makarnero, ug sila nakaila kanako. Ug ako andam pagpakamatay alang kanila. Ako dunay uban pang mga karnero nga wala mahisakop nining turila. Kinahanglan daduon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan ay gugma kanako, kaya ako andaman pagtugyan sa akong kaugalingon aron madawat ko akini pagbalik. Walay magkahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsoon karon Domingguha, tawag kini siya Good Shepherd Sunday, no? Domingo sa maayong magbalantay. Ini isang Domingguha ang simbahan, no? Nag-awhag ka nato. Morning gitawag to the day of the world day of prayer para sa bokasyon lipas sa pagka-pari. Mga ison, mga tanag ko ninyo, inyo bang gimahal ang inyong mga pari? Diyo tayo ray tingog. Inyo bang gimahal ang inyong mga pari? Inyong kuran. So, iampo siya agad. Pray for him. Sultis tinuod ha? No? Inyo bang giaway ang inyong mga pari? O kaha, urobag kanang wa mo ganahe sa inyong pari? Sometimes do you hate your priest?
Yes. Be honest. Yes. So, what do? Pray more. Pray more. Dublihan ang pag-ampo. Laing pangutana. Ang inyong pare, nahigugma ninyo. Nahigugma sa ninyo. Does he love you? The parish. Huwag mamagay na, bulahan kaya mo. Kaupat, ang inyong pare, nasilag ninyo, nasuko ninyo, nangaway ninyo, sure? Kung mangaway, silag ninyo, ang ko pangutana mo, ano nagpare mo siya? Kung wa sa mahigugma ka ninyo, gano'n nagpare mo siya? Ito kay ang misyon sa pagkapare, mo man ang pagbahal. Mo na bukasyon sa pagkapare. Mga isuon, sa usa ka parokya, dihay piging party ba nga ilahang sa ulog atol sa kalimaan 50 years anniversary sa ilang pare ba. Unya sa ilahang bangkiti na silang programa, dihay programa, nag-imbiter sila usa ka bangkitan kay magbabalak nga mutagik ba sa mga pulong o sa diha na nga magprograma na sila. Ang katong magbalak ihang gisaysay ang kana bitong Salmo 24, no? Ang maayong magbalantay, no? Iyang unya makita niyo ba sa pagsaysay gyud niya murubag ka ng makita ka nga ang iya pagkasulti pagka langtip gyud pagkalarino gyud kay ba ganingang hagyud ang tanan. Ang Ginoo ma akong magbalantay, wala na yung makulang pagkanako. Una nga sila spellbound sila pag-ayo. Gani is pagkumag gini agsulti, no? Ang tanan nanindog na makpak gyud. Pagkanindot niya, pagkatagik, pagbatbat sa salmo. Unya, aging response, ang mga tao ilang giauhag, ilang kura. No? Padre, ikaw nasad, Padre, ikaw nasad. Say, Father. Sa response. Unya, ng pare na pugos, sulti siya, progingo siya, Padre, mao say isaysay ang Salmo 23, ang Diyos, no? Ang akong magbalantay, the Good Shepherd. Unya ang pare, tinuod, kay tiguan o kain taon, hapit di maklarong tingog in taon, no? Tiniguan na, ang Ginoo mo akong magbalantay, ano ba? Pero ang muro nagkurog, pero ang ihang pagtagik sa mga pulong, dili balak, kung dili ampo. Muro siya nag-ampo ba? Muna nga siya, sa pagsulti niya, muro he was talking to God. Unya, diha na gyud sa dapit nga, diin na siya, bisan pag maglakaw ako sa kangit-ngit, sa walog sa kamatayon, di ako mahadlok. Kaya nag-uban ka man kanako, nikalitlag ka nang gitawag to, murag nisanag ang iyang naong. Pero uban sa pagsanag siyang naong, dihay nito nga mga luha siyang aping. Paingon niya sa imo, ang imong kaayo o gugma, magauban ka nako sa dibuo kong kinabuhi. Yung puyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ako man nagsulti mga igsoon, hilom kayo. Huwag na makpak. Huwag standing ovation. Pero ang tanan, luhaan. Crying. Di pangutahan nila ang orador ba, tumubalak, nga man, nga si imo ni pakpak mami, siya ng hilak mami. Ang tubang na hibaw, dengan siya. Tinuod lang.
ako nahibaw ko sa salmo sa maing magbalantay. Pero kana siyang paria, siya nakailag yun sa magbalantay. I know the hymn, the good shepherd, but he knows the shepherd. Nakasabot ang mga tao. Kay tao to, ila tao tong kura for how many years yun? How many years? Para nila katumor siya ilang amahan, ilang igsuon, ilang alalay. No? Maugutoy sa ilang kalipay kasakit, nag-ubang kanila sa kasal, naauban kanila sa pagbunyag, nagbunyi sila mga anak, niya sa kasakit, naglubong sila katigulangan, diha gito siya. Kada adlaw, makadungog sa mga pulong, nagmaymay, nagwali kanila, nag-umol silang kinabuhi. Ingon sa, to the years, ang iyang pagmahal, pag-alagad, kanamo. Siya gyud ang maayong magbalantay. He knows the shepherd. Sa laing bahin, mga igsuon, katong magbawalak, siya, hibaw siya sa salmo. Pero ningon siya, wa sa kaila. Sa salmo, pero ang salmo yung nailhan niya. Ninundom ko, nag-pilgrimage mi adto. Sa pilgrimage na mo, ang amuang guide ba, Hudiyo, pudili Kristiyanos. Unya sa iya habitang pag-guide mo ba, pagkangilngig yun niya, he knows something yun. Sa lugar, bahin ni Kristo, o sa gibuhat ni Kristo, kung maminaw ka, ang iyang as if nagkaila sa si Kristo good in and out, mo rin memorize niya ang Biblia. No? Kung na kapangutana, kung niyan ko, sila, no? You know Christ. Pero ano, di mga Kristiyanos? Bago kasi tubag niya, ningon siya, I have not yet received the gift of faith. Wala pa ba na ko dawag ang gasa sa pagtuo? Pray for me. Kasabot yung mga igsuon. Tungod kinigong pagtuo, pag-ilan ni Kristo mga igsuon, di ka makailan ni Kristo, tungod lang kay ikaw nakabasabahin kaniya. Makiila ka ni Kristo tungod kay siya, no? Yang gigasa, yang kagulingon nimo, siya nagpaila diha kanimo. He reveals Himself to you. Siya. Mauna nga mag-ampo kita. Nga si Kristo ba, mutuo ta niya tungod siyang pagpakamatay, pagkabanhaw, alang kanato. Kita untag yun, mutuo yun diha kaniya. Yung mahimo ta, ang mailhang nga mutuo ta niya, kung kita usab, no? Ang mahimo may magbalantay. Kita usab sa to ang kinabuhi ba? Sama ni Kristo ba? May magbalantay, dunay gugma o kaluoy sa atong kasing-kasing. Kana, you know already kung kinsa o unsa ang magbalantay. Ato marong ato magawang matasimbahan sa pag-ampo ba? Nga unta do tay maayong bukasyon sa mga musuhos bukasyon pagkapari, no? Nga ato mga igsuon mga sa pari o mga pari unta do na tay gitawag tog will become good shepherds. Mo ni atong giampog jud karon, no? Nga dunay kaluoy. Iba ba ka dunay survey nagihimo ba? O sigari bisag karon ta dinhi atong survey. Tanaw na to yun. No? Ang survey mao kini. Kung ikaw makapili lang ka kung kinsay imuon yung pare sa imong parokya. No? Papilion ka ni tulo. Doon ni pare nga perting maimawali, malingaw juga, entertain juga. Doon ay say pare nga kugihan kayo, nga sus, sige lang, wag building, perting paghanag project. Nay pare nga, simple kayo, pero ang iyang hiyas mo rin maluluyon juga siya. Maluluyon siya. Kamo, papilion mo ni ini. Siya nga may kamusultis, siya nga kugihan kayo, o siya nga maluoy gyud kanunay. Asa mo, 1, 2, 3. Maunay survey mga igsuon, nagibuhat, unanimous gyud tanan, di lang kamo, anywhere. Kamaog yun, maluoy.
mauna mga igsoon. Mauna yung bukasyon. Ang kaluoy gyud mo'y importante. Mabitaw mga igsoon ba? Si Kristo, sa atong Santo Papa ba? Unsay po niya? Ganun siya, kita ang simbahan. Na? Simbahan, ha? Kita, kuwan may ata, may na to, ang simbahan, di lang kay mga pare, kita sad. Pero, wag siguro simbahan, na ipare, no? Sama na mong mamisa, ordinahan, pero kita sad, pare sad mo itong ibinunyagan man mo, ato niya nang ipasabot pag-ayo. Pero ingon siya, kitang simbahan yun ko, no? Ingon siya, no? Ang atong misyon, maugyod ang misyon sa kaluoy. Mercy. Ngunang iyong sa Papa Francis ba, ayaw diha pabilin diha sa iyong simbahan, sa yahay sa inyong simbahan, malibot-libot labo diha inyo-inyo ba. Ingon siya, panggawas mo simbahan, ato mo dito ang gitawag to mga sakop simbahan nga taon nga ingon to mga the ship ba, mga karnero, nga kinahanglan og tabang ato dito. Ato dito, ingon siya, ang hinaota, nga panggawas mo diha sa inyo gipuy-an adto dito. Sa inyo niyang pagpuy dito, tingali kang mainitan mo, manimaho mo, maunay labing importante. Maunay misyon ninyo yun, to be with them. No? Magunsa man, no? Nga gitawag na ito, naata sa simbahan, unya, wala tag hapsay kayo, husay, unya, way bansa, pero was tayo nada. Was sinabuhat ang simbahan. Dingon sa, bahala na ato nyo dito, masakitan mo, mag-antos mo, magsakripisyo mo, bahala na. Kaya ka na ang misyon sa simbahan. Mauna ang kaluoy. Ikinang kaluoy ko mga igsuon, si Kristo maamagay tinuol nga maluluyon kaayo. Tanaw ko iyang kaluoy sa papakita niya ka nato. Wa ba bagi siya gimingod lang nga ayaw niya masakiton, no? Gitawag ito may maya niya ang mga kasala. Pero ang iyang gibuhat iyang halad ang iyang kinabuhi, haron lang yun pagluwas ka nato. O ang iyang paghalad na yun, pag-antos o kamatayon yun sa krus. Lay down His life for us. Lay down His life for us. Muli ang kaluoy niya mga igsuon, sakripisyo juga ay na. Ambot na kadungog baka mo baguhan lagi kayo ng balita. Dahil madre nga na priso, the other day, 71 years old, Sister Patricia Fox, no? Kay, of course, no? Sa sumalapas na kinahibawan sa nila nga, tungog ang iyang sa, nag-apil siya sa politika sa Pilipinas nga, foreigner mata siya, Australiana siya, no? Mga balita. Muna di kontra man sa balaod. So nakitaan sa mga otoridad nga angay siya gyud, no. Muna gipiso siya dito, giso sa ingon nato sa kwarto nga naglingkod tibok gabi nga tiguwang nagayon 71 years old. Pero mao na ilahang mao na panlantaw og wata ang ingon nato di ta mohukom sabay sakto og dili. Pero nakadungog ko sa iyang gisulti na ingon siya nga, ang ako, madi ko for 27 years, nag-alagad ko din sa simbahan, nato, sa simbahan, sa Pilipinas ba. Ingon siya, wag yun siya, ingon nga, kontra ko aning administrasyon na, kining politikuha, ingon siya, ako ang pagtabang sa matimawa o kabus, labi pa sa mga mag-uuma. Tinukod, uban siya sa ralis mag-uuma sa ilang human rights at tanan. Pero mao na akong misyon. Mao na ang misyon. Mag-isyon, matigdan gini mo yun. Kung ikaw gani sa kaluoy usahay, no? Sa imong pagbuhat o kaluoy, ikay makaluluoy ikadugay. Basta muhala na kasi mong kagalingon. No? Di ta mo hukom sakto og dili. Pero sa nakabutang ba, ang iyang pagpasabot ba, ganingon siya, it's the people, it's the poor
Nya di sa tabatingan ni ana kasi Kristo mismo o maghihapon gyud. No? Sa iyang trabaho sa kaluoy pagluwas kanato, ani tabo o maghihapon. Na ito di so maghihapon siya nga isa kontra ka sa kuang sa simbahan, kontra ka sa gobyerno, kontra ka sa kuan sa bisan unsa na lang, pero si Kristo nagpadayon hantod gyud kamatayon sa krus. Kanay kaluoy. Pabito may isuon, maisakto gyud ang simbahan ba? Nga kita karon ba litas pray for vocation nga tinuod nga bokasyon gyud, no? Sa kaluoy. Let us pray nga unta nga katong kapadian, no? Nga dili bokasyon mahimo nga itaw ang ilaha ba pagkapari ba or ba after the shepherd gyud nga mao si Kristo. And of course ato ang ampo kadunay nga kita sad mismo kita magbalante mo sa ta isip pare nga laygos tungod sa bunyag unta kita gyud magampo kanunay nga ang Ginoo magbantay kanato. As we could pray together, ang Ginoo mo ang akong magbalantay. Can you please pray with me? Come on. Ang Ginoo mo akong magbalantay. Walay mabakulang ka kanako. Ipapahulay niya ako sa mga lunhawng sipsibanan. Gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Gilig-on niya ako. Gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. Tungod sa ug-alang sa iyang ngalan. Bisan pang maglakaw ako sa kangit-ngit, sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Kaya nag-uban ka man kanako. Ipanalipdan mo ako pinaagi sa imuhang sungkod ug bunal. Diandaman mo ako og pagkaon. Atubangan sa akong mga kaaway. Gilihugan mo akong lana. Ang akong ulo og imong gipaawas ang akong kupa. Ang imong kaayo o gugma, nagauban ka na sa tibuok kong kinabuhi. O magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta. Ang Kristo iyang anak gabugtong Ginoo nato. Manamo sa lang sa Espiritu Santo. Yan ay Maria nga Birhen. Kisagisugo ni Poncio Pilato. Ilasa sa krus namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katalukalan na banhaw. Misaka sa langit. Nagaligo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Gandito mabalik siya. Arupa ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Sa Santa Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga naghimo kanatong iyang mga anak nga sinagup diya ni Kristo. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, maayong magbalantay, dungga kami. Nga niining pagsaulog sa tuig sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi. Ang mga pangulo sa simbahan, mahisama unta kang Kristo, ang maayong magbalantay, nga anda magpakamatay alang sa iyang panon. Magampo kita sa Ginoo. Bantay, dungga kami. Nga ang paagi sa pagpangalagad sa mga lideres sa atong nasod, dili unta mahisama sa mga magbalantay, nga sinuhulan, nga mudagan sa panahon sa peligro ug kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga niining World Day of Prayer for Vocations, ang atong mga kabatanunan magpatalingog unta sa tawag sa Dios sa pagkapari o pagkarelihiyoso.
Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga moabot na unta ang takna sa kayusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan aron matuman ang gipangandoy sa atong Ginoo nga mausa ang iyang mga karniro sa usa lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa altar, kansang kinabuhi na halad, alang sa kabus og masakiton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga makaplagan unta sa maayong magbalantay, ang mga nangamatay, ug dadon ngadto sa langitnong puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, pinaagis pagkabanhaw ni Kristo, imong gibago ang tibuok kalibutan. Paguha usab ang among mga kasing-kasing, pero mahimo kaming takus makigsalo kaniya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita kiring sakrifisyo, dawaton sang Amaha magagagahom sa tanan. Itugod Ginoo ng kanunay nga pagkalipay, pinaagi ining misteryo sa Pasko. Aron sa walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa mong kalipay nga walay katapusan. Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa tong Ginoong Dios. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon, magwalipayon kami sa pagdaig kanimo. Sa tanang panahon na binagayod, nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Noon si Kristo gihalad nga mong sakrifisyo sa Pasko. Kawala siya muhunong paghalad siyang kagalingon tungod kanamo. O diya sa imong atubangan na nalipod kanamo nga walay hunong sa pagpanglaban. Si Kristo ay kahalad nga di na mamatay, siya ang kodero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, ug silang wag hunong nga pag-awit.
Santos, gani ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mga paagi tapos ng panihapon, may kuha siya sa kalis. Pasalamat ito pag-usap og midaig. Mihatag niningadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tananggikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhat na kanilang paghandon kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ano paghandos nga matayon pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Ginuwi mong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Inuwi mo sa mga igsuong nangamatay, malaong banhaw silag tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nang nakatuman sa imong kabubutan latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kaniya magagagahom nga amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtud sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Ah
kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala ko niya pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko na manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Makita ang panag-inig suunay. Kini sa Dios nga nagawag tang sa las kalibutan, bulhang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas na Kristo mag-ampi kinagawag. Mag-ampo kita. O mayong magbalantay, patadinghogi kami imong panon. Ipahimutang diha sa sitsibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong gitubos, pinagi sa bililong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton.
langit nung amahan, gidawat sa imong anak, kasakit sa kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pailo, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinawag nga nag-antos tungod sa balatian, sakit, makaamgo o gipili siya aron mahimong santos. Ngang iyang sakit, may uso sa kasakit ni Kristo, alang sa kaduwasan sa kaributan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pagpasalamat karon sa tuang sponsors ug donors, ang tanan ng tambong ni Santos nga misa karon, ato ang choir at ang children's choir sa parokya sa St. Joseph the Worker Parish, no? Of course, ang atong pilgrims, CFC, Handmaids of the Lord, cluster head with Virgie Ligutom, no? And offerers, Mrs. Carmen Canietes, Saring Humawas, pilgrims and non-pilgrims. Daghang salamat ninyong tanan nga niya karon dinhi. Okay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Unsa ka? Torne? Si Torne. Oh, sabay. Ay kung bugal-bugal eh. Congressman? Hilom ha? Si Congressman. Sagrado ba yun akong gisulom? Oh, okay ka lang, bibi. Huwag man sa dilante. Mga na akong gingon mo nga sorpresa. Sorpresa? Unsa? Liminister na ko. Ni... Nusa! Karon, human na. O, awari ba nagsulob na kuwan ni? Ladinduta ka na ganing mga tugan mo maasahin sa kuan. Sa? Padadaan mong saging. Hilom niya, Magdasa ka bringaw sa ato. Ay, mo ka sa among trabaho ni eh. Among trabaho, mangayo ng saging. Di ba nga ko ba? Mangaon mo, padadaan mo kanya. Padabag. Dili, oy, kaabag mi sa pare. Kaabag. Nasa kay kulikta. Hilom na. Kabaan ba ka ng... Unsa man gud ay na good. Okay Kaya pa. ano sa matay pagtuon mo sa liminister? Maugad, wa ko'y kalibutan bitaw. Di ba kadang... Ano yung mga mangayong saging? Una, mangayong kulikta? Di ka nang uban lagi nakadungog man sa kuan na bi. Katusilingan na to? Oo. Ng mga liminister? Oy. Nya da sa ganito yung minister nga. Unsa tay pa? Madabot ilang minister gilad kag batasan. Naisilingan ay naibaw anako. Na dito Niladay ko. Wa be kon ingon ni kay nagsulti di ako. Ay. Nya nagtugas tinuod. Katubang nagpakalawat para ba siya sa niya. Wa na tagdaw yung igaw-gaw nga na. Hello, Leo. Ang liminister, May pwede di na. man sa magpakalawat. Aron ka makasabot. Unsang gitrabaho ang minister gid ay. Atong pangutanon si Monsignor kung unsa gyud ang trabaho sa mga liminister. Bas, Di na may kay pa. mga yog saging sa bukid. Edi kay ang ako ba nabi uban ni nana good. Nuban. Ngayog manok. Oh, manok. Oh, dili tao na. Sayop na imong pagtuo. Unsang gid ni Si trabaho? Monsignor na imo pasabot nato. Ato mga liminister, tawag nagpare-pare. Dili pare. May pangigsoon na kita, tunang taniha, kita tanan, isip binunyagan, may pagkapare kita, doon natin ni anak, pagbunyag na ito, hiduhugan ta sa hari, propeta o pari. So tanan yun, no? Nakaambita sa pagkapare, diha ni Kristo. Noon, doon ay mga pare sama namo, nga giordinahan, ordination ka na. So, special ka na sa nga misyon, no? Sa pagka-misa, pagka-upisal, o guban pa. Nga, dili mahimo sa gitawag to sa layman. Pero kita pagbunyag nato diha,
doon na tayo kita tugtahas gyud og misyon sa pagkapare. Muna ato anang doon tayo katungod ana, no? Nga kita mo halad gyud sa atong kinabuhi alang sa pagpalambos gingharian sa Dios. Dahil pa sa matong pagampo o pag-alagad sa simbahan. Usa ka na siya gani ka obligasyon ha? O, kanahang nang ganito gini anak yun. No? Now, kini mga ministers, unsa man ni sila. No? Iba ka, nga ang simbahan ba, na idumala man ni sa tuang kaniguan simbahan, nakita sa maginahanglan sa simbahan. Di naman ginahanglan, di naman mahimo o pakalawas sa kapare, kapila ka blibo ka mga tao. No? Di naman mahimo sa pare ang pag-atos lagyok ang bukid harang makawali sa pulong sa Dios. No? O labi ka na og ubang mga kalihukan nga di na makaya para sa pag-alagad, pag-amuma sa Kristohan ng katilingban. Muna nga ang simbahan, no? Nihatag og nga pribilehiyo. O ingon nato gitawag nato misyon alang kanila pag-alalay sa simbahan. Nga sila makapakalawat, no? Pagtabang sa pare, ilan ang gihatag nadawat sa makawali sa pulong sa Dios, sumakapilya kanang kiispi, no? Kasulugan sa pulong. Nga sila sa indot kayo makadala sa mga biyatiko sa lawas ni Kristo sa mga masakiton. Mabitaw mga igsuon kamo naa sa panimalay karon nga may sakit ug unsa ba dili makasimba. Palihog, kunta ka lang ang inyong pakura paruko unya mga lay ministers sila gyud monha gyud kaninyo. Pero kini sila timani ha, ipadala nila sa simbahan. Ato pa sugo sa simbahan. Di sila makapatuyag ila-ila lang. Yung mag-minister na ko, kung kagulingon, dili. Sugo gyud sa simbahan. Tagaan sila otoridad, no, sa simbahan. Kung may mo siyang kwaon diha na nila, kaya nag-alaga naman sila sa simbahan. Pero nindot lang kaayo, mga igsuon, una, kita niya sila uban kanato. Muna ato lang panggaon, ato lang atimanon, kaya nagbuwa sila misyon sa Giyod. Misyon. Nga sa pagpalambos gingharian sa Dios. Niya, kitantanan, niya dinhi, timan may pagkapari, bata sa inyong misyon, sa inyong panimalay, sa inyong opisina, tanan, pagpadayag sa pulong sa Dios, o sa paghadas yung kagalingon alang kanila. Pero ang ato ang mga lay ministers, no, ato sa lang iampo sad, no? Sa mga nag-ampo ta, alas bukasyon, sa pagkapare, for vocation, ato sa lang iampo sa Giyod. Kasi sila makaalagad, kaalalay sila kanato, nag-alaga sila kanato. Ato sa lang iampo sa Giyod, ha? Tinuod to, na ay mga ministero sa mo saag diha, ato sila iampo gayon. Kinahanglan sa simbahan, o of course, makatabang sila simbahan. Salamat ato ang Ginoo, gitagaan ta mga lay ministers. Daghang salamat.